Hi mga katubol. So, 'di ba, natay suwa galing pa to sa Saudi Arabia. Napud tay suka na niloko, galing siya sa Ilocos. So, mga tubol, na dito si Bella Tubol. Nag-ubos siya karon. So, nasa diri. Wala siya ipasok kay she's a little bit sick. Ayan ang suha natin, oh. Tamis kay siya. Natilawan ako siya kagabi, eh. Tamis good siya, as in. So, mukhaon ta mga katubol. Ako nga. Wait. Wait lang. Makatabon. Mga katubol. Ako. Kay gitubol. Gitubol po siya, guys. Ganiha, gitubol siya. Hilak-hilak siya. Ingon din siya nga kuan kanang I want to eat. dili daw I kuno want siya to eat it. gainom og tubig. Mao na siya gitubol siya. Mao na ingon ko nga dapat mag-inom ka og tubig para dili ka tubulon. Tikman natin ha. Tamis. Tamis kayo. Pero ang suka mo'y aslom. Nami kay siya, guys. Bisag dili na nimo siya idudo sa asin or mga suka. Tamis na gud siya. Lami. Lami. Ah. Lamian siya. Pero ako idudog suka kay medyo para ang halang ba na may asin. Da. Magkano? Sa amo amang good ang tawag ani is suwa ay suwa baungon. Unya dili siya kapaliton kay kapangawaton ra siya charot. Kapangayo ra mi sa silingan. Naapod mi tanom dito sa amo alikod sa Bumbalay. Tamis siya. Kaya lang seasonal kasi to siya na namumunga. Kaya Nami kayo. Na dito sa among likod. Usahay kay bulan na lang may pangaon. Nangahulog na lang samantalang dire. Kabalo ba mapilay presyo? Mahal. Lalo na ngayon malapit na ang Pasko, mahal na ang mga prutas. So kami manilingan na lang mi ani mga prutas like kasi wala eh. Kailangan namin bumili ng mga prutas. 'Di ba yung mga uso-uso ngayon, 'di ba yung may mga kailangan kumpletuhin lahat ng mga bilog. Eh bilog naman yung ulo ko, bilog naman ang mundo. Lamig gid siya, guys. Tamis kayo.